Ampo, alang sa Semana Santa. Balaang Dios, Amahan namong tanan, imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Kristo ngani kanamo, ngani sa kalibutan, aron kaming tanan maluwas. Ang iyahang kamatayon pinaagi sa krus mao ang hingpit nga katumanan sa kaluwasan sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan. Daghang salamat Amahan sa gasa sa kaluwasan. Jesus, daghang salamat sa imong gugma nga imong gipaambit sa kalibutan, pinaagi sa paghatag sa imong kinabuhi alang namong tanan. Sa among paghulat sa hilom o pagsalig sa imong pagkabanhaw, akong gipangamuyo nga unta, apasaylo mo kami sa among mga sala. Ug unta malubong usab ang tanan namong intensyon ug buhat nga wala nagsubay sa imong mga pagtulun-an, labi na sa pagbuot sa Amahan. Hinaot nga pinaagi sa imong pagkabanhaw, mabuhi usab ug maangkon namo ang mauswagong kabag-uhan sa among pagtuo, pagtuong tinuod ug lawom, nganha sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Aron sa takna sa paghukom, mamahimo kaming madaugon tungod sa gihatag nga gasa sa kaluwasan. Pasayloa kami, Jesus. Dad-a kami ngadto sa kadaugan. Amen.